matag gutlo, matag adlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Along Biyernes karon pitsa 14 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, babae sa Barangay Saray dakpan sa drugs samtang nakaprobisyon. Bugas, renta ug uban pa nag-unang hinungdan sa pagsaka sa inflation sa Lanao del Norte sa bulan sa Hulyo. LGU Iligan nihatag og suporta sa pagpadali sa mga proseso sa negosyo pinaagi sa MOU signing sa IAC portal. Sa kauluhan, kadaot sa mga kalamidad sa agrikultura halos midoble na. PNP gipatinaw ang ihap sa namatay sa habagat ug bagyo nga 25 ka mga tao, lakip ang usa ka pulis. Sa gawas sa nasod, DMW nagpasidaan sa mga overseas Filipino workers mahitungod sa pag-apil o mga rally nga ginadili alang sa mga langyaw. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kasimbahanan sa Tanzania nagtigom nga adunay kabalaka o kahadlok. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nag-atubang na usab og bagong kaso sa gidiling droga ang usa ka babae nga kasamtangang nakaprobisyon human gi-raid sa mga sakop sa Regional Drug Enforcement Unit ang iyang panimalay sa Purok 6 Barangay Saray, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Nakuha gikan sa suspek ang siyam ka pakete sa gituang shabu nga motimbang og 55 gramos o gimanabanang mukabat sa 374,000 pesos. Nahitabo ang pagpangalap sa ebidensya pinaagi sa usa ka search warrant alas 4:12 sa hapon. Sumala pa sa report, 4 ka tuig na ang nakalabay nga unang nadakpan ang suspek kauban ang iyang bana tungod gihapon sa kaso sa gidiling droga. Nakagawa sa maong suspek pinagi sa probisyon samtang padayon pa ngaghikay ang kaso sa iyang bana. Sa pagkakaron, ana-ana ang suspek sa Iligan City Police Station 5 samtang giandam ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kalabot sa bag-ong ebidensya nga nakuha batok kaniya. Gipresentar sa Philippine Statistics Authority Lanao del Norte ang datos sa inflation sa Lanao del Norte alang sa Hulyo 2026. Dili kon diin gipakita ang mga nag-unang commodity nga nakatampo sa pagsaka sa presyo base sa datos sa gipresentar ni PSA Iligan Lanao del Norte Officer in Charge sa Brenda Lynn Castro. Bugas ang pinakadakong kontributor sa inflation sa Hulyo nga mitaas ang inflation rate ini gikan sa 8.5% niadtong Hulyo ngadto sa 11.4% niadtong Hulyo. Nakatampo kini og 1.58 nga percentage points sa inflation. Ikaduha ang renta sa balay nga nagpabilin sa 17.5% nga inflation rate og adunay 1.43 nga percentage points
nga kontribusyon. Ikatulo, mais nga misaka gikan sa 39.3 ngadto sa 42.4% ug nakatampo og 0.97 nga percentage point. Lakip usab sa top contributor ang ubang passenger transport by road nga dunay 12.2% nga inflation og 0.41 nga percentage point nga kontribusyon og diesel nga misaka gikan sa 42.2 ngadto sa 43.3% nga dunay 0.23 nga percentage point nga kontribusyon. Samtang ang maong datos nagpakita nga dakong bahin sa inflation sa probinsya nagagikan sa pagtaas sa presyo sa mga importanteng palaliton sama sa bugas og mais, ingon man sa renta og transportasyon. Ang inflation data tukod sa Philippine Statistics Authority pinagi sa Consumer Price Index nga nagtan-aw sa pagbago sa presyo sa mga produkto og serbisyo nga kasagarang gipalit sa mga konsumante. Gipahigayon ang Memorandum of Understanding signing og ang paglusad sa Investment Assistance sa Center Region 10 IAC portal tali sa Department of Trade and Industry Region 10, mga nasyonal nga ahensya o mga local government unit sa rehiyon sa limkit kay Lux Hotel, Cagayan de Oro City. Ang IAC usa ka portal nga gihimo aron magkonektar ang mga partner agency og mas mapadali ang pagproseso sa negosyo sama sa pagkuha sa business permit, mga inisyatibo sa investment promotions, pag-align sa mga nasyonal nga framework og paghimo og investor-friendly ecosystem. Mamahimo usab pinaagi nini ang pag-monitor sa mga serbisyo sa negosyo lakip ang mga mosulod nga investor sa rehiyon. Kini nagpakita sa hugot nga suporta sa LGU Iligan sa pagpangulo ni Mayor Frederick Siao nga gipresentahan ni Chief of Staff Jules Verne Padilla ngadto sa mga inisyatibo alang sa kalambuan sa negosyo. Nadeklara usab ang LGU Iligan og commitment sa paghatag og kontribusyon og pagmaintenar sa mga palisiya alang sa regional enterprise, paghatag og trabaho og pagkaabot sa long-term prosperity isip kabahin sa technical working group. Sa kauluhan, halos midoble na ang kadaot sa sektor sa agrikultura tungod sa hiniusang epekto sa niaging mga bagyong Luis ug Maymay o gipakusog nga hanging habagat. Sa pinakabag-ong datos gikan sa Department of Agriculture, mokabat sa 689.66 milyones pesos ang kantidad sa kadaot sa mga kalamidad sa sektor sa agrikultura sa nasod. Misaka pa kini sa 347.37 milyones pesos nga gikataho sa ahensya kagahapon. Gawas pa niini, apektado usab ang 21,115 ka mga mag-uma sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa ug Western Visayas. Kini human gikusukoso sa mga bagyo ang kapin sa 17,000 metrikong tonelada nga bunga sa pananom sa kapin 19,000 ka ektaryang kaumhan. Nag-unang nga naapektuhang commodities mao ang bugas, gisundan sa mais, saging, high-value crops, livestock o poultry, agricultural infrastructures, machineries o equipment. Gilauman usab sa sektor sa pagpanguma nga madungagan pa kini, samtang nagpadayon ang gipahigayong damage assessment o validation sa mga apektadong rehiyon. Girebisa sa Philippine National Police ang ihap sa mga namatay sa hiniusang epekto sa habagat o bagyo sa 25 gikan sa 26 human ang validation. Gikumpirmar ni PNP Public Information Chief Colonel Allen Reco lakip sa mga namatay ang usa ka pulis base sa datos gikan sa Police Regional Offices nga gisumite sa PNP National Headquarters kagahapon sa buntag, Agosto 13. Ania ang ihap sa mga namatay sa mga kalamidad sa PRO Cordillera Administrative Region nga biktima sa landslide sa La Trinidad, Benguet, Duha.
sa Baguio City napulo, sa Atok Benguet tulo, sa PRO Calabarzon Rodriguez Rizal duha biktima sa landslide. Batangas City dunay tulo. Dunay tulo nga pagkalumos, pagkuryente o pag-landslide. Sa Antipolo City usa nga nabagsakan o nahugnuan og kahoy. Binangunan Rizal dunay usa nga nalumos. Sa PRA Ilocos Region La Union usa ang nakuryentihan patay. Alaminos sa Pangasinan nalumos usa. Sa PRO Negros Island Region sa Cadiz City, Negros Occidental adunay usa nga personahe sa Philippine National Police ang namatay gumikan sa pagkalumos, samtang mas mitaas ang dato sa PNP kumpara sa pinakaulahing taho gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ihap sa mga namatay nga anaa sa 21. Gipatin-aw ni Colonel Ko nga ang ilahang nadawat nga datos ang mga nagagikan sa mga unit nga naka-assign sa nasangpit nga lugar. Pag-abot sumala pa niya sa pagtumbok sa mga namatay, mamahimong adunay laing kriteria ang ubang ahensya nga kinahanglang matubag sama na lamang kung dili ilhon ang pagkamatay isip direktang adunay kalabutan sa bagyo o habagat. Gikataho usab sa ahensya nga adunay 82 ka Philippine National Police personnel ang apektado sa Metro Manila og Mimaropa tungod sa baha o nangaguba usab ang ilang mga panimalay dala sa pipila ka adlaw nga pag-ulan gumikan sa epekto sa habagat. O karon sa gawas sa nasod, nagpasidaan ang Department of Migrant Workers ngadto sa overseas Filipino workers nga dili mo apil sa mga gipahigayong rally sa mga kanasuran nga nagbawal sa mga langyaw nga nakapareho nila nga mga magbuhat ini. Sumala pa sa DMW nga kinahanglan nga mosunod ang mga overseas Filipino workers sa mga balaod nga gipatuman sa mga nasod diin sila nagtrabaho. Apan dili kinahanglan panganlan ang mga kanasuran nga nagbawal og rally ilabi na sa mga gipahigayon kini sa mga langyaw. Nagpasidaan ang ahensya nga magbantay ang mga OFW sa mga kalihukan nila. Kaniadtong tuig 2025, mahinumduman nga 20 ka mga overseas Filipino workers sa Qatar ang giaresto human nga nagpahigayon og panagtapok nga walay permit. Ang naasoy nga mga panagtapok wala nagpahigayon og rally apan gisaulog ang birthday ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa kadalanan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpadayon sa pagpanimba o panagtigom ang mga Kristohanon sa Tanzania bisan pa man sa ilang nasinatian nga kahadlok o kabalaka gikan sa ilahang mga Muslim nga silingan. Sumala pa sa ubang Kristohanon nga adunay mga kasimbahanan ang nakasinati o kadaghana nga pagpaundang, pagpanglutos o pagpanghadlok gikan sa mga Muslim sa katawhan sa nasod. Hinungdan nga dili matiwas o mahuman ang panimbahon. Tungod niini adunay mga Kristohanon nga nagtigom nga wala nay nasinatian nga kalinaw sa ilang hunahuna. Ang naasoy panghitabo mao hinungdan sa paglimod sa mga kabatan-unan nga mosimba. O karon sa pagbanabala sa kahimtang sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure area nga nasikpatan ng pag-asa, bugtong southwest monsoon na makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Zambales, Bataan, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, ubang bahin sa Central Luzon, Antique, ubang bahin sa Luzon, Aklan, Capiz, ug ubang bahin sa nasod, ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan. Ilabi na sa mga dapit sa kapunon, inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, og ang Mindanao padayon gihapon nga makasinati og init nga panahon apan makatagamtam gihapon sa ginagmay mga pag-ulan madag-umon nga kalangitan kini epekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 hanggang kainiton. Musangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:42 ug mosahop unya sa alas 6:20 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan.
pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og muingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.